wish I could like you. Was so in love with you. I don't even have to look to make you glance my way. The clothes I wear, we just seem so absurd. But even so, I don't miss you. You give life to what I do. All those years made us through. Dala ko kayo, may nung support pang depensa. Saging. Ang sa'yo pagkita mo? Pansit. Nging? Ang saging? Dali, nabikam si Bek. Nabikam garon ba? Asa naman to? Ay, malibig ko ni. Ha? Nawa man. Naapo ni. Di ba? Binsa pagkuan pag wala. Te. Malibig. Wa na daw nga to, tubig. Apalit na tubig. Ay, napalit tubig. Ay, palit tubig ay. Ben, ari agay mo na tawag sa kanya. Na, pas yung kuan, lakang. Ganda ka mali. Kaya nga, first owner ko, maestra ba ya? Basta. Dahil yang. Bila ning gwapa nga. Ako ang kauban. Yang, binyang. Sursula dito. Kita ka sa video. Ano yung asawa na ba? Basta. Taga. Ay, amen. Taga. Tawad mo na. Itong unang asawa ba? Siya rin ko noon, no? Ano sa rin? Ikaw ha? Ingat ka, mag-behave. Ikaw ko una. May bisita dyan yung kuan. Nga dyan pagkuan. Tapos mabot agad. Day. Lab ako na. Ayan, bot-bot. Ay. Ako rin sa iskari daw sa uban. Ako naman. Boy, mataaling matawag. Ay, plato na. Tagain na. Kanang sinilo. Gaib. Kay. Pangoy kay. Ampay dyan na ni. Kana, tawa lo. Tirawi. Umangay pagkana. Angay, basta kay biko-biko. Di na, patumaya na. Steam na. Ito, pwede na maligo ko dyan. Ang tubig ay maliit pa. Maliit. Bisaya na ha. Kasapot na. Dugay si Carmen din he. Hasoki na nagkudak. Yapang saya siya pang sauna. Soki niya na. Ako kung gabi. Bang. Ha? Uli tayo na. Mauni. Dili man ta dili. Mga kami. Uli kami. Dili. Tong imo bang donasyon. Kami tubig ni. Aw bitaw ko mauni. Lalaway tubig. Ha? Tubig. Karsa ha to oy. Di marsa. Yara ipatod to. Kay dindan ko. Dagdagi. Sabay puli ka rin. Nahunaw ko ang Unuma ko sarang gida. Ada raga arsa di ang tag-ija. Mo ni tag-ija ani. Amo te isa? Uli. Sherwin Piscos. Saan uli ay? matusuka. Dali uli. Dali ang mga dato win. Dar may bayad wina. Idungan na lang atong. Oy, napay plato bag. Pauli anak. Lagi pirahan din. Bila imong edad ron, ma'am? Bila imong edad ron? 70 plus ani? Ha? 74. Mo 75 ko po. September. Mudo. Sapol pa niya. Gigukod ka sa imong mga pupil sa una? Gigukod ka? Natural. Buhi ka, nakadi ka lang. Oo. Muna mo leader of the band. Ako taga-tango. Mano yung inabit mo kami inabit na pakado. Lumayan na ito pa. Katawa siya pa. Apple gold. Sabi ang mga apple fighter. Bitaw, dili ka na. Magkado na yun. Tigwang mahila. Naman kay Amerikano, di do sa kana ron. Ang ino din, parang nirma. Di na pwede di ka mo duwa na. Dual sa dia. Kadupal tigas. Oh, di minta kaduha. Do. Healthy, my God. Akat talawa pang. Sagli kay pares ka na pelito. Kaya naman yung pelito. Lutuan ni mo ina ko ba? Ha? Pelito lang mo ina. Trabaho pelito. Sa pantalan. Lagi. Okay.
Pares pilito mo tani? Kasi wala sa may perlito at patalan. Ano diha? Patalan. Balantay dito. Balikin. Niwa nga, itong mga sudah mata. Karang tabian ba? Oo, nabi na dito Tabian ba ilumon malalay? Ay, tabian na karon manhan mong gaga na mo. Mo ba? Ma'am. What I had to do, I'm so true, without exception. I plan, it start the course, it's the first day, along the byway, and much more than this. What must you get if not himself in the house to see the things he truly felt and not the words of one who lives the revolution. Oh yeah! Kanaray, pupus na ray, dahil balitas, tanggol. Ingat lagi tayo. Pisoy, tangga pisoy. Gusto niya na mahilag mo pagpapuli sa kanala. Luta na kaglutan na. Braziliana. Ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, hindi kong gumalaw. Oh yeah! Palakpak-pakpak naman dyan! Ikaw!
pagkahali kita. Sa may daw mo. Pili, sirik mo. Uli, anak. Say, kantay. Dala, say. Kailangan mo sa ko. Kailangan Karol big ba katahabi? Ha? Oh, Karol. Apply nga password. Ano kibaw sa mga Kapista ni siya. Kapista ni siya sa mga nagpagkat. Sa pagkulit sa pagkulit.
Kasi tawag tagay. Imo ani. Ayo ato. Kasama ni Ul. Imo ba to? Si tagay. Oh. Samay may na dai. Samay may na dai ito ba? Ha? Kami ni ito ba? Kapiliin ko na sa imo ni mo. Number 1. Welcome Bohol. And then, Ang ginamos sa noon, dili ko noon, pero kanina. Lami kan lagi pero buwan man kan may mga to. Ada kau kilo. Pero sugar din ni mo kay. Gamay pa man pud sahay. Pa, sa mga mayahay. What din sahay what. May pahay. Hindi na minimal. Undang-undang para mo magpunta apa undangan. Sagaran ng maliit pinamay. Di man po mga 600 kapit. Tarso saging. Ano to kalimutan lagi. Paul prodi ka ato. Yude. Asa yude man? Dato mo. Yud. Gisungog na si Jimaw. Kaya kitapok mi yude ari. Tingnan na nahapang sa matog sila. Ako ko, tiktok. Ano na barko ron? Magkakon na ako, Ito, sa una, luman. Ay, istorya ni mga gagadi na muna. magagabag si Ibo. Enggak. Enggak.
Ano ba laki? Ikabot ko lumi. Ay, gabit niyo rin si mama. Gabit niyo rin si Marilyn. Iangkat mo si Jack. Apply ka pa. Dahil pa yung Maon na siya. Oh, kantik may ice. Kanta mo na ko. Kataham ka. Kataham ka. Kaya manayaw mi. Swing maroon. Sayo, ano ba? Manayaw mi. Kaya album sayaw. Kantaw sayaw. Swing. eyes of you. You feel like heaven to touch. I wanna hold you so much. Long last love has arrived. On a tanker I'm alone. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Swing away. That I still there's nothing to compare. The thought of you, there are no words to that'll let me know that it's real. Don't just have to be real. Can't take my eyes off you. Ay, nakasapol ito ko. Apa lagi init. I wanna hold at long and last the night. I'm alive. You're just too good to be true. Leave my eyes open. Ay, ko si Marilyn, asa ko dapet ang sa. Si Marilyn? Nakarin mo sa dumi. Let me love you.